Mathematics Grade 1 regroups set of ones into sets of tens and sets of tens into sets of hundreds using objects. Kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, aduna tay bag-ong tun-an karon. Kini nga leksyon maghatag kaninyo og pagtulunan mahitungod sa pagpundok sa tinag-usa ngadto sa napulo ug pagpundok sa napulo ngadto sa usa ka gatos sa gihatag nga mga butang nga anaa sa wigo o set. Tan-awa ang mga butang sulod sa wigo. Pag-ihap og napulo ug ikahon kini aron makahimo og pundok sa napulo. Pila ka mansanas ang sulod sa kahon? Pila ka mansanas ang anaa sa sulod sa lingin? Diri na bahin ato nang nakahon ang mga mansanas sa tag napulo. Pila ka kahon o pundok sa napulo ang atong nahimo. Sabay tang mag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo, upat. Upat katag napulo. Sunod atong ihapon ang tinag-usa. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka tinag-usa. Kung atong ikahon ang napulo, mao kini ang nahitabo. Nakahimo kita og upat ka kahon nga pundok sa napulo ug adunay lima ka buok lingin nga adunay sulod nga usa ka buok nga mansanas. Karon mga bata, tan-awa ang hulagway. Atong ihapon, pila man ang itlog nga anaa sa ubos. Sa kada egg tray, adunay napulo ka itlog. Mag-ihap kita dungan kang Teacher Myra. Napulo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, usa ka gatos. Aduna kitay usa ka gatos ka mga itlog. Ato kining pundokon sa pag-ihap og napulo aron makahimo kita og pundok sa napulo. Atong ikahon kini. Atong ihapon mga bata ang kahon sa tag napulo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Sa laktod, ang usa ka gatos adunay napulo ka pundok sa tag napulo ug walay tinag-usa. Aron mahimong maayo kita sa atong leksyon, tan-awa ug ihapa ang mga hulagway sa wigo. Ikahon ang tag napulo ug lingini ang tinag-usa. Mao kini ang hustong tubag mga bata. Sa kini na wigo, adunay usa ka tag napulo ug upat ka tinag-usa. Pila ka tag napulo ug pila ka tinag-usa sa kini nga wigo. Aduna kitay duha ka tag napulo ug walay tinag-usa sa kini nga wigo. Sa kini nga wigo, pila ang tag napulo ug pila ang tinag-usa. Aduna kitay tulo ka tag napulo ug tulupod ka tinag-usa. Hinumdumi mga bata, ang kadaghanon sa mga butang mao ang nagrepresentar sa mga numero. Dinhi nato makita ang kahulugan sa usa ka numero. Ang kadaghanon makita nato sa pundok nga tag napulo ug tinag-usa.
Tagna pulo ang tawag sa pundok nga ang ihap sa butang nga anaa niini nga wigo, set o pundok, kay napulo ka buok. Tinag-usa usab ang tawag sa pundok nga ang ihap sa mga butang nga anaa niini nga wigo, set o pundok, kay wala makaabot o jutay ra sa napulo. Kung ang ihap sa mga butang sa wigo, set o pundok, kay siyam, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 o usa, kini nga pundok gitawag og tinag-usa. Very good mga bata, kay ikaw naminaw og naningkamot sa pagtuon karong adlaw. Nalipay gyud si Teacher Myra og sigurado ko ang imong mga ginikanan pod. Daghang salamat mga bata, ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Magkita-kita ta sunod. Bye-bye!